Mao lagi. Dana magkagbaso ba yun? Saan na mo ba? Ay, ate, asa man yung kulapo, bebe? Abi ko naladaan ka? Wapa di ka ladiron? Asa man yung kuan? Agoy, na namasod plastic. Sus! Ha? Agoy, barag lingaw na sa nang kuan na nila. Sus! Happy Sunday guys mga followers na to, mga viewers na to, no? Nangando ni mo sa Marilito sa Pino na to. Oh! Paglag uta ka to kat. Porting panayaw nila ba lupad-lupad. Asam na napita? Kaya lito baalot. Dito kasi sayo kayo. Oh! Bunto ko sayaw ko. Garo ko sayo mo ko. Ah! Bay! Giari mo ko sa kulapo, bay! Ah, dili bitaw? Nya! Gidara ko lang dito. Oh! Nag-inom eh. Oh! Kasi tawala ka. Pagkahubog na ni Huklo mas lamisa ni Ana man ito. Oh! Pukaw na ko. Di maging mata. Biyaan pa na ko. Puli ko ay. Ingon siya, kagiluan ko na siya ni mo. Sa tuba. Di binuangan si niya, binuangan sa dito ka. Huwag ka kahiluin Ramon. Oo. Malipong man ka. Oh. Di malipong, huwag yung ikaon. Wala ti kaon day? Ay, ikaon ay. Stilan. Pag-abot dire bay, pag-abot dire, wala mo ko. Dito mamisa kuan. San Fernando ko no, na namaki mamaya to. Mag-shooting lang. Oo. As. Gidara ko dito ko. Kalang mo to. Oo. Brad, kay nandito man si Bay Cresa San Fernando nung Lagesos malasa. Oo. Ari ko, isuloy ko. Hindi po ko isuloy niya. Palita ko bigyan galon to ba inom eh. Oo. Sige inom eh. Ni palit naman siyang iyaos ng galon ko. Ay. Mao de. Hata ko yung gatos ko. Oo. Di naman galon ko. Asa ko ba nawa magkuwang magkong kwarta. Oo. Uli sa kong mato ko. Pag uli na ko, namin nagbirte. Oo. Ay, kumain na lang blino. Agoy. Pag kumano ka, Lami balik day. ko ito. Bayan na ko ito ba? Oo. Sus, karo mag-inom na nakumbong kita na. Na. Wadi ka, ito, wadi pinyo ito. Basta wadi mo pinyo, di hindan mo track. Diyan na track na ko eh. Sus. Oh, wag po mukha. Lagi. Sus. Di atos bahay na, di muta na dito. Asa ang bahay ng Ramon? Oo. Sigog to. Oh, may kula po. Ganito. Ha? Sa kula po? Oh, pag yung kula. Ikaw ni bay? Oo. Ikaw ni bay? Oo. Huwag man ko kailalingaw. Ito ko ni mo? Oh. Kung balay siya. Puntaan ako sa uksan ng magtubasa lang ba mo. Kinari ang balay na Ramon. Oo. Ano ni Aray ko? Pag-ato ko. Ya, nagpadumdum ko no siya sa balay ni Inko Pisot. Asa lagi na? Asa lagi na? Naananas pa boss di karapit. Uy, wak ko sila lapis. Kada ba siyang panawag niya ba? 5 pisot mo na? Kita ba? Sige lang. Kaya mag-abot at ang 5 pisot pohon. So, lamia sa tiki-tiki. Tiki-tiki. Buntag sa'yo. Oo. Grabe, lamia tiki-tiki. Bay! Ipalit, idugang niyo palit og tiki-tiki, bay. Oh, pang tiki-tiki na. Oo. Ay, ingon sa ako. Anya wala pa mo ko'y kaon, di ka ta madaot walay kaon, bay. Pero salamat lang, bay. Salamat lang, oh. Salamat tari, bay, ha. Ingon pinunggal ang yuta, ang yuta way madaot, ang taon isan madaot. Oo. Salamat kis tiki-tiki, bay. Okay kayo. Grabe mo, bay. Karon po ko. Tanlas gitu yung tiki-tiki, bay, oy. Namia, bay. Karon po ko kapag bay. Hoy, tiguan ya. Hoy, tiguan ya. Oy. Militar ka. Tol. Minong ka preocupan, bay. Dito mo juwig inos mga. Ay sus nga nung dilim ta mo join ninyo oy nga mga diha matagikan, bay. Mo na siya gitawag, bay. O kining dili ta mapahitas-on pagkatao, bay, kay kung pulong pa sa Ginoo o pulong pas pare, bay, nga kung sa abog kagikan, sa abog sa kampauli, di ba? Tinuod. Yun sa Ginoo. Yung Ginoo, katong nakailan ako, nakailan sa kanila. Ang wa kailan ako, wasa ko kanila. Oo. Mahilom sa takadiyot baya ka to pagyo ang isda. Pagyo na to isda. Oh, tora. Tag 20 putos. May palit tag lumayagan, bay. Kara kila, oy. Maka. Siya chare na ikuan. Tiki-tiki ba? Ha? May pwede para tato, may palitag lumiyagan. Pangkilaw ba? Di ba? Oh, sus. Bay.
Mura mag-neaks yung sakit kung tiyan bay nakainom ko sa kasiyat. Init. Wa ka ni makuangi bay. Uyar sa bay oy. Balik lang siguro ko diri bay kay gikan pa taong kus jote god nya. Usa na imong gikuan ba? Na maligya kag kamay susumao na imong lugar diri mga idol oh, tang nindota eh. Mao ni mga laga nandi oprong bay Ramon kay Domingo. Oh, ako jote sa ko gikan mga idol, ya mao si pagabot ako sus nabagatan na to atong amigo nga. Sus nagdagbaso kay mo inom lagi og kining tiki-tiki buntag sayo. Nagyapon mi sila sa dakit, no. Mao ni among amigo diri, nami amigo diri sila sa dakit. Wa ni problema. Kinsa ni bata ba? Imo ning anak ba? Anak na ko idol ko kumidjahan mga idol. Why kiss ni papa ni? Why kiss? Unya mga idol, unsa pa kay unsaan? Abot naman mi sabat-abat niya mong istorya. Kining dakit nga among gistambayan mga idol, babae kuno ang tag-iya. Nang libaw jud akong balhibos itlog pagkadungog ba. Di bay oy. Paghaton ni babae ko no, nagpurong ko no puti, nag-ana. Oo. Sus karon ko no, pag yung sa anak ko diha, no, anak siya, pag hunong na din sisag tala, puti ko no dako ang bilday ko no dinapita, nga pirti ko no pagkahiyaga. Pag sure di bay oy. Oh, Kano sa man na dugay na siya na kuan pag ato di. Pag-ala nito, pagdala ko na sus, ang baba no, punos gapas, hasta ilong, basta ni bali sutol kay. Adi ka to kapirusa bay? Kung tani hatag no kwarta niya, pagdalaw niya nga, bunos baba, Gapas so nagapas, balik siya kayo, sutol siyang dagan. Patay na to. Patay ko yawa niya. Na, undango na to ning istorya kay puwerte na akong pagkalisanga. Nga ay.